Wapo na ko. Kamay lang interview nila. Pero may gala, mayo nga adlaw kinatudran. Labot sa gipaygayon nga barangay development plan o nga barangay disaster risk reduction and management na karon na tumagkauban, no? Kamulo karon nga paygayon and doon napulo ka mga barangay nga gahibo dini pailaw, no? Sa maong barangay development plan and sabad pa nga mga diskutaran na tumagkauban. Sir Don Guangco, Sir Don, maying adlaw. May adlaw, sir. O sa mga suki na to, no, sa DXDD. Morning. Sir, nganong may nugdanon, no, kining maong kalihukan alang kining sa pagpailawom nini sa mga barangay sa barangay development plan and sa BDR arm na. Actually kaning activity pag-prepare sa ilahang barangay development plan is mamuguno yung mag-giya nila kung say mga programa, mga proyekto, mga activities nga ipahigayon in the next say 5 years, no, gikan 2025 tamag 2029. Actually kaning activity is normally gihimo gini sa mga barangays after sa paglingkod nila, no, i-reconstitute ang barangay development council dayon ang barangay development council mo execute ani nga kaning barangay development planning and at the same time kaning barangay disaster risk reduction and management planning, BDRRM planning, no. So kani siya nga activity mo ni maghatag sa yearly nga giya sa barangay kung unsa ihang mga buhaton nga mga proyekto nga pandingan sa ato ang 20% development fund o other sources of funds nga mosulod sa barangay. Okay. So dili lang City Disaster Risk Reduction Management Office nga naa karon diri na napay uban nga mga agencies na naaba karon, sir, and dunay workshop, no? Unsa nga mga barangay gani ang nag-attend karon? Sige, one at a time. Ang barangay development planning, ang lead ani is of course ang ato ang City Planning and Development Office, no? But at the same time, we collaborated because in as much as nga naman ang grupo, no, from the barangays, i-clustered na mo, so might as well nga mag-barangay disaster management planning na lang sad. So together with us karon is na ang City Planning and Development Office na staff, no, ang kami sa CDRMO dayon naapod sa SWEMO, no, Solid Waste Management, dayon naapod sa engineering, no, si Engineer Mumay na naghatag og inputs, naapod ang City Agriculture Office because sa pag-craft, no, sa plano nga pagkalambuan sa barangay is kinahanglan nga ma-appreciate, no, sa barangays ang sitwasyon nila, no, makita nila unsay mga priorities, unsay mga issues sa barangay na sinati karon. So diha man ta mag-take off good issue based ta, no, sa planning unsa mga issues regarding disaster risk reduction and management, no, unsa na siya. So ang nahitabo karon is pamaagi na to, i-check na to unsay mga issues nga nasinati sa barangay, and then si barangay mo'y next part is iya din gipangitan og unsaon pagtubag ang mga issues during sa given sa term or sa period nga himuan nila og plano, like say 2025 to 2029, 5 years. So kana in the span of 5 years kaning issue or kaning problema sulbaro na, no. So ingana ang pamaagi, but not necessarily in the span of 5 years nga isa ka problema ihang sulbaro sulos 5 ka tuig. It could be nga na isa ka problem or issue nga iyang sulbaron in the first year sa 2025 or mudagan siya og 2 years, no, 25-26, or iyan ang by phase, no, depende sa unsa ang klase sa issue nga iyang gina-address, no. So kana panalit karon, ang recently nahitabo na to karon is El Nino. So sa El Nino nakita na to nga nagkaubos ang iyang intervals, no, 3 years lang or 2 years at the least na po El Nino. So ang gibuhat is sige unsa may kasi natian na to nga sa panahon sa El Nino natay dako kay problema sa tubig. So karon nga wala El Nino, this is the time nga we take action, no. So isulod yun na sa barangay development plan unsa may yapil na siya, like for example kulang ang atong
ang ato ang mga water pipes is di ko na daghan nagdaot, no, daghan nagdepekto o mga reservoir or water impounding tanks mo na ang status kung dilapidated na or guba na or ang mga distribution pipes niya apikid daot na. So mo to'y aksyonan, mo to'y lihukon. Dapat reflected siya. Or else, kung ang barangay magpagawas og kwarta sa iyang panudlanan na wala dito sa barangay development plan, it could be that's not a legal action. No, dili wala siya wala siya magtugban. It's tawag na to illegal. No, dili siya wala siya mosulod. Dayon wala po siya motubag sa paghinahanglan. So that's why dapat nakasulod gid siya. Because sa planning, sa paghimo sa barangay development plan, according sa Republic Act 7160, encourage ang people's participation. No? Katong mga CSOs, katong mga community, mga kapunungan sa mga barangay, mga people's organizations, i-encourage nga makasalmot sa proseso. So with that, nalipay ta nga we are given this opportunity, although not necessarily the entire barangay development plan nga na proofread or kwan. But then the basics on how to do it, mo ito input in these 2 days na workshop, na training. No? So, plus inputs from the LGU, kung unsa po'y from the LGUs and para hapsay ang pag-implement niyo sa project, unsa po'y mga bantayanan, mga signposts. No? So, ingana ang pinaka-esensya aning activity. Saan yung mga barangay karon? Kapila na po di kahugna siya? Actually, ikatulo ni kahugna. Each barangay o each cluster tag pulo ka buok. Pulo ka barangay. So, kanina ay Mulikay, Karangan, Bacolod, San Antonio, Gango, sa paning ubang barangay dire. No, sa pulo siya ka buok. Pulo siya. Oh. So, total na 13 na ka mga barangay na pailaw maning maong training workshop. Yes, so Sangay Jot, Sangay Dako na dire. No? So, kana nag-30 na. Then ay isa ka cluster laga 11 kay 51 mga barangay. Oh. So, kana no, and on our part also, this is I would say a brave venture sa LGU because in-house ang facilitation ani, no? Kita lang wala na ta mag-outsource og mga facilitators because as we have observed, kaya man, no? Kaya ra sa mga sa facilitators representing the different offices, no? Sir, ang participant sa barangay, ang kauban sa kapitan. Okay, ang composition sa teams nga itong i-invite diri are katong key lang, no? Actually, sa Barangay Development Council, elected officials, plus appointed barangay secretary, barangay treasurer, plus representative sa mga kapunungan, at least tulo ka representative, plus one representative from the office of the congressman. Muna na sa Balaod, no? But then we decided nga before ani nga training, initially maghiskot-hiskot na sila. Initial nga data sa Muna na sila iskutanan sa barangay mismo sa mga plano nila sa development. doon na sila iskutanan. So ang giapaten na to karon is gi-minimum lang na to, no? Nga unom. Actually dili bang gini siya matawag na to katong full scale nga barangay development planning sessions kung dili ang atong inputs lang, no? Inputs lang gigamit na to ani nga unsay mga bantayanan, unsay mga kabag-uhan, unsay mga balaod, unsay i-observe, unsay deliverables, then unsaon siya ang process sa paghimo, no? So we leave the rest of the activity dito sa barangay level na, pero ang atong style dito after aning nga session mag-conduct yun og coaching dito sa barangay level. Okay. So napag yun ay. Naapa din siya. So barangay level na siya gawas ani. So barangay level na siya. So nagpasalamat mi nga with this kaning activity nga pinanguluhan sa of course ato ang halangdong Mayor Indi, no, suportahan sa atong mga city officials nga at least kaning activity is unsa ni ang atong barangay is ma-empowered, no, sa ingani nga klase sa process, no, nga naagid sila, maka-appeal gid sila, then naagid immediately maka-address sa mga issues ang mga different agencies sa gobyerno.
Mo mahisgot kag no, mga development plan lapad-lapad ug dako-dako gyud ang kanang hilisgutana no sa barangay. And makuha ba siya in 2 days? Malagi na akong giingon. Karon is katong basics ra gyud kayo. Yeah, katong basic. Mga guideposts ra atong gikuan. Then unsay mga bantayanan o unsay dapat unsay mga sulod sa ka barangay development plan. Then muna na mong i-follow up din nga coaching dito sa barangay as I have said earlier, no? Yeah. Nga inganaw na to because ideally atong way back 2019, no? Nga barangay development planning sa kato ang full barangay development council gyud nga members ang gi-invite namo medyo kuan gyud kay siya kanang crowded ba kay sa kada barangay gipa-appeal pa gyud namo ang purok president. Kay si purok president mangod critical kayo siya in terms of information sa actual gyud dito sa purok level which is mugalag sikan-sikan lang nas family ba. No, so siya tong nakabalo sa tanang iskina sa ayang purok. Unsay mga isyu, kinsay marites, kinsay mga red flag, kinsay mga dik-adik, kinsay palahupo, kinsay. So si Purok President, no, siya ang expose ana ba. But then sa kaning kaning activity karon, gitahasan na to earlier daan sa mga barangay officials nga kindly check with the Purok President regarding sa unsay mga issues and concerns nga dapat ipaabot, no. So kana and also sa pag-package pag-finalize nga mga outputs nila, we will try to ensure no i-consider gitong mga issues sa purok level. Para masudlay gid ba ang tanan nga mga issues. Okay. So di na masuta na to sir ga ang usa ka barangay na ning kamot kanang gikan gyud sa purok hangtod dito sa barangay mismo no. Naa gyud ang pagpaningkamot. Makita diri kung unsa nga barangay nga wa naglihok. Yes. Actually, dire sa ato murag ni-graduate man ta nga level bitaw nga kulang kayo og information si barangay official as to the whole scenario or the whole issues and concerns sa purok because everybody is working, no? Muna giingon ba nga naagay working governor, di working people puta, working mayor, working congressman, di Working barangay captain. working constituents ta, no? So nalipay po nga because everybody is cooperating, no? Dili na kayo lisod ang pag-supply sa information. Ang dako nga challenge is the technical side. No? Sa kanang mga unsaon ba o unsay mga proseso, unsay pamaagi, unsay tools nga gamiton, no? Ang pag-facilitate. Kami sad, no, kaning facilitating team before me ni embark into this activity nag-level up sad me. And doon natay gamay nga inputs regarding sa unsaon pag-facilitate and as being a member of the team unsay imong role, no? Gikan sa venue preparation, gikan sa preparation of materials, training materials, sound system, arrangements at desk, siguro mga icebreakers, the program. So kana mo na gihataw sa daning ato ang kaning team aside from actually facilitating the discussions per barangay. So ingana. Okay. So makita nato no nga kanibang preparation ang implementation ng resulta nini sa umabot nga tuig ngano na. Ingani. Yes, gapo na nga actually natay timeline. Yeah. No. So within the month of September dapat mahuman na gyud ang tanan nga barangay development plan. That's why double time barangay development plan as well as the barangay disaster restoration and management plan, gender and development plan, PAPS plan kaning sa youth, no? Kana siya humanon gina sa karon nga bulan because sa October na po budget call lang po siguro sa ating naka timeline ato basta kay wala na planning nga mahitabo sa October, no? Dito na ang review na dayon. So with that we are kaning pinaspasay gyud karon nga action kay panahon ang giapas, no? Katong mandated nga schedules.
So ginawa man nato ni mubungag ning maayo no sa mga sumusunod nga mga tuig. Pinagi ni mong plano. Actually, kung unsay bunga ani, depende rin sa aksyon po sa barangays. No? But then, with under Mayor Indy's leadership, naman siya direct supervision over the barangays, isa ni sa among gilantaw nga pukpukon gyud si barangay, no? Para o nga mulihok yun, no? Kabahon gani because these barangay development plans and all the rest of the plans are their commitment para sa mga tao, no? Nga dapat ipahitabo yun. So dili lang igo sa papel lang. Dili lang nga sa igo papel papel. lang development plan. Oh. Trabaho ay gyud, trabaho ay. Sir, pananglitan kung dunay mga proposed project sa barangay, kung dili ma-appeal sa aling development plan, dili na i-implement. Okay, good question. Kung wala ma-appeal sa BDP, i-implement ba ni barangay? Okay. We cannot say nga the output, no, bisan pa umagi ni siya og tedious nga participatory process. We give room for kuan also. Gitanaw na to nga room for accommodating just in case ug dunay dili ma-appeal. No, it will be just a matter of kuan kanang revising the plan. No, revision na siya kung makaayo man gani. But then of course kung naay mosulod taas po nga process. Like for example, foreign funded projects nga mosulod na ng barangay. Ipananghid gyud na to sa ato ang executive, no, ug sa mga opisyalis ng siyudad. Ipananghid gyud because kung wala sa plano, it could be something, no? So baka na siya, not necessarily nga negative, but then the appreciation of the opportunity itself should kuan be kanang moagi sa siya proseso, ipananghid, istoryahan kung kinsa man ang mosulod, maghisguta, and all the processes nga kuan pila ang funding, asa ipahimutang, asa ipahigayon. So kana mga matters, no? Okay, so yung musunod nga mga barangay mo schedule ani sir, kano sa ang himo ano po? Tag 2 days ramen ang magigahin ani. So the next cluster will be next week, no. Thursday, Friday, Wednesday, Thursday gapon diri gapon the same venue, no, diri sa ato ang City Health Office, no. Nagpasalamat din sa ta og dako ni Dr. Floreline Irog for allowing us to use the facility, no. Sa kuan nindot kayo siya nga facility kay well ventilated dayon, maka-concentrate gid sad ang mga participants. Sakto luog po ng lugar. Kaya mo ko accommodate o mga 60, 70 to 80 ka tao. So kana sir. Salamat kay Labot na sir sa lisgutanan sa barangay development plan o sa barangay disaster risk reduction management nga gihimo no sa itong mga barangay. And nasayon ta nga baguhay lamang na dunay linog na itabo dito sa Bonifacio kining kadlawon man do no. And kumusta man diri sa atoa no sa atoa sa Ozamil sa sir. By the way, may mga kumusta man mga lugar na to, di ba kayo naapektahan? Actually, diri nang medyo kapit na mga alas 9, alas 10 na takabantay nga naday kuan na advisory nga nainitabo nga linog atong mga alas 4 kapin sa kadlawon, no. And actually nagbalakas si Mayor kung doon na bay kuan doon na bay affected, no, doon na bay impact diri sa atoa. But then, tungod kay kadlawon siya naitabo, so dili ko kay daghan ang nakabantay, no? Except nga nagawas na siya sa social media na kuan na napagawas na nga na din naitabo nga kuan nga linog. So kana. But then because of social media plus access na to sa mga sa DOST Feebox, no, nibawa na to nga hinera siya, no, murag magnitude 2 man siguro to siya. Ayun pa Bonifacio gikan. So ingana pag yun. Ingana ang ato ang kuan. Okay. Okay, sir, thank you. Salamat kay basin do na kay pabot mensahe labi na sa mga barangay nga nagapil nini. No, sa tanan nga mga barangay pa nga mopailawom nining maong
pagpahigayon no sa Barangay Development Plan o importante po ni sa BDRRM no nga labi na panahon sa kalamidad. Actually, bibo kita ni because yan common kining experience sa participatory process no. Naamag kita sa grassroots, naamag kita rin. So, expected nga magyan kay dili ni barangay. Kaya kung dito patas barangay, nagsige ni tag-abog rin sa mga ero nga dagadagan sa tong kilid. Oh. So, bintan lang ni kay mga gwapo-gwapo para nga participants ang naarto ga saboy-saboy anig saba-saba ning kilid. But then that's ko ano. Pasalamat ta sa of course ato ang DXDD sa for this opportunity to share the information. Of course, mapasigarbuhon ta sa activity nga bravely launched by our LGU no, under the leadership of Mayor Indy Waminal para matumad gito kung sa itong mga husto nga mga proseso. Labi na sa pag-andam sa pagkalambuang plano pambarangay, no, pambarangay sa ato ang 51 ka barangay sa Osamis, as well as the drafting also of the Barangay Disaster Risk Reduction and Management Plan. So, kana sir. Salamat kayo, Sir Dondon Guangco ato nagkauban sa atong panag-uban makikilano. Kauban ako si Double D45, Dodong Bargamento, kini si Double D8, Manuel Ron Kilidji. Salamat, may adlaw.